Unsa naman tao ning bata oy? Sige ra magsayaw-sayaw. Maabtan ni itang siron. Kasukan kita ron. Kung sa amin, pwede na siya. Nabagsak siguro na itong niagi. Dako, ano man anak niya, muna naman na sa college. Okay, good morning class. Good morning, sir. Sayuha sa mga estudyante. Oy, pasensya juga kay na-late ko. Mo din ni ambag ko na tong room karon sa mga nabagsak sa una. So karon mag-summer class ta. So ako inyong maestro. Oh, unsa man ang isa diha? Sir, majoret mo kukusaw na sir, nabagsak mong kukusaw na sir. Sos pastelan. Mao ni na nagsayaw-sayaw siya. Sus Maria Josep majurit. Pastilan. Asam ka nga eskwelahan nga gihimo makang majurit. Isus Maria Josep. Wa na gyud babae sa inyong eskwelahan di ay ikaw ra siguro isa. Nganong sus gipel-apel kay anang majurit taon. Oy. Sus Ginoo ko porma pa imo. Pabuntisan mo kuko sir, nya wala ko'y gana mo eskwela sir. Sir, magsuko na ta sir be. Aron sayo ta makauli. Ikaw, sir, kapoy kay puyo dari eskwelahan, oy. Mag-recess, sagot taon na, sir. Pastilan yung mga bata mo ba? Kabalo na kung ano nang bagsak mo. Pilosopo kay mong maestro. Paghulat mo, mo pagipagsulod na ko. Yung dig sugod, mag-recess. Pastilan. O ikaw, majurit dire, lingko dire. Naunsan si sayo daw, watay paridron. Ikaw karon bagsak na kita ka mo pa'y pagsugod. Bagsak na yon sir. Mo pa gani pagsud nimo pakita nagkaila sir. Ingon ni kag bagsak sir. Daghan mo gipang sumbag maestro sir ba. Ako sir sugot ko bagsakon nang sa antod sir ba. Og maginala kas ko ha. Sorry. Nakalitan naman ko sa inyong mga reaction ba? Kuya okay mo magkaisulti. Sorry kayo. Sige, lingkod na. Magsugod na ta. Pasensya dyan kayo. Lagot kayo. Bagsakon ta. Sa una na ko niya nasuko na ko sir. Di na ko kaan sir kung mo kong tawag-tawagon. Zero balance na ba dyan ko sir kung masuko ko sir. Madlo kitawagon. Kung ngay sud ang utok, di hadlok-hadlokon si sir. Mo siguro nabagsak itong niagi kay 100 ay ang teacher. Sir, pwede na ko mulingkod sir? Ikaw ba? Wa pa kita kag isugo dek sa sayaw da pag majurit diha. Naunsa nang tawag ka? Linggo dire. Excuse na. Okay. Magkuha mo papel. Isulat ang iyong pangalan o edad. Go! Isulti na lang dahil sir. Ano isulat-sulat pa man. Hago-hagoon gini mo maayo sir ba. Sir, more kay paglingkod na ako sir. Magsulat ta dahil Christina akong pangalan sir. Bili na ko lapis, tagdos, rabaligya. Pautang, mali ko. Adi ko pautang, di kang bayan. Mabali ko. Asos, dili ko pautang. Bili ng lapis, balindot kayo. Palitan lang. Adi ko pautang lagi. Ikaw, Christina. Lapis. Utang rin. Utang ba? Pabitaw ko. Adi ko pautang yun. Ikaw, Mr. Nel, lapis, nilot kayo. Pautanga po rin din kay ugma na ba yung kainit kay kong ulo din. Adi ko pautang, makaguba na relasyon. Sige na, good. Lagi na, bawal na. Gina ba kay naglagot ra ba ko? Awa tayo, negosyo ani. Unsa naman po na din. Naunsa naman po na gibaligya na mo na sa muka ni mo. Magkaguba juga na ng biseskulahan ba? Samo kayo ng saba kayo. Stilan, puyo na. Kanang baligya nun. Puyo na, puyo. Utang na yung mga utang di pa utangon. Labi nagbaligya ni mo. Unsa ba nang negosyoha day? Di pa na brand nyo yung mga lapis ha. Puro sa kinawatan ni mo parang baligya ra. To sir, kung di na ako nabuhaton sir, wa ko resist. Kaya di man ko tagaan sa kong mama. Okay ra man ang mga negosyo. Dili lang diri sa classroom pa kay samo kayo. Diri pa sa itong klase. Pastilan ni mo din na ka. -5 di ka skwaron ba? Kanan nagtungod na imong gibuhat. Pautanga na yung lapis ba? Ugma tagabayaran ba? Ayaw, lagi di ko pautang lagi. Wa ko. Lagi ko ba? Wa ko resist pa, wa ko yan. Hala sir oh, gibigyan mong din sir. Itula ko sir. Bagsaka gina sir. Sus, pastilan. Hey, pagpuyo ba? Uno, dili lagi mag-away. Pastilan yung kamo ba? Parte mga maisugan yung diri ba? Ibalik na. Pastilan. Bahala ka sir, dili gina ko ni uli yung lapis si Jinden sir. Tabang pa mong duha sir ba? Magkinaunsa ni sir, di gina ko ni hatag sa iya ha sir. Ang bilang na ba? Wa. Dili, lagi ko ha. Wala ka alin ba? Wa ko hati. Wa gini. Utang na lagi ba? Sir oh. Si Jinden sir ba? Di ko ba utang sir ba? Sir, saman sir, tabang mong duha sir? Ayaw, wa ko halin. Sumbagay. Apel si sir. Mr. Nel, ibalik. Nasa ko na si Dindin. Sus, pagkinoko ninyo. Dili mag-away. Din, ang binang lapis. Ako na ipalit anak tanan. Para way gubot. Ipangbalik ka ang lapis, mabalik. Para mo plus ko og tag 50 points ninyo. Pag kisi mo balik sa lapis nga kinuha niyo kan din. Sige na. 1,
Do, si mabalik. Fight! Fight! Bumihin niyo si sir! Bumihin niyo si sir! Bumihin niyo si sir! Uy, plus 50 daw. Ibalik niya, ibalik. Kini, plus 50. Pwede na tani masulod. Uy, Basta gamay talaan. man. Gamay man. Plus 50. Balik. Okay, plus 50 daw yung sir. Sir, pwede namin di manulod sila kay... Pasan naman minaan, sir. Bunali si sir! Bunali si sir! Bunali si sir! Tina, pastilan ka na yung mong bunali ba? Imo naman ko ipapatay noon. Pastilan yung ihana ka mo siguro nang nabagsak ka dito no. Kirli pa juga nasaag sa kuag yung taon. Hilungan na baba ni mo. Mo mga butan na kayo mga classmate oh. Oh sige. Nakakuha na tanan, hipos na, nabalik na. Oh, plus 50 mo tanan. Lingkod re, lingkod. Pastilan. Kana din. Okay na semua din. Tabangan na to si sir! Tabangan na to si sir! Tabangan na to si sir! Ah, naon sa man ni sir, wala napon ko halin na ni sir. Napudoy ang negosyo ni sir. Pastilan mo din. Amin na lang lapis mo tanan be. Ako na lang utang mo na para wa na kay sig baligya dia. Amin na be. Amin din. Amin tunol mo din. Ah, grabe si sir utang mo sir. Unsay paruling na ko ani sir. Sus, pastilan mo eh. Lingkod. Ano sa mga kani pa utang na ko ni bayaran na ko ni sunod bulan og mo makasweldo ko. Sig yaw-yaw di amor gyapon hutdon bitaw na ko ni. Den, nahalin na ba daw ang napis, anak ni mama? Dong, pastilan. Nagklase pa mi. Ditso ra kag sulod ha. Sir, si Dindin akong istorya, dili ikaw. Ay, pasto sugba ba oh. Clark, ina si mama. Giutang tanan ni sir oy. Ah, mau na, sige ra kagutang sir ba? Magbuot oh. Bayram to na karong sweldo. Nga na pa din kay sweldo sir, nagilaw naman ni mo tanan. Paki anamiro.